Hi mga katiktik. Karon kay semana Santa Mandron magluto ta og binignit. Mao ni ang sagol. Saging nga hinog og kamote, malagkit. Sa ngalan ani? Sago og landang. Sago og landang. Unya di ana ang tuno. Abi na di ka ganag binignit. Asukar og kani asukar isagol. Dito ka lang. Lunod ni ang malagkit. Di ako tinala. Ini. Lunod po ni. Ako na ito naglata. Di ka ba? Hindi ka kabalo? Di ba siya mahilig og kuante binignit? Sa siya. Ni saan tayo? Sago. Sago. Dili Oh, kana landang. landang. Kana kang mupula sa kuan kana. Ay mo ni makapabayulet. Violet. Si Wako. Ari si Wako. Na to. Ang sa diha lang. Sa sa butangan og tubig. Ayaw tayo pang ya sigara lagi ka biniklit lang. May binignit. Kaya kana lagi mong giluto. Karon pagayo nagbinignit. Na nagkano mo ka biniklit ka pang sugal. Sa Ato kung nagbiniglit. kang kuan man to kang baligya man to kan Jocelyn man to way lami. Uy. Di man na siguro si Jocelyn mo tanaw ang kuan. Negosyo ba? Wa daw lami ang binignit na ti Jocelyn. Mama, makita ka ba na mama? Tanaw gana sila mama. Di man magtanaw si kuan. Nay silingan mo tanon mo report dito. Ano kana ba yang apo di ay nga anak ni kuan? Ya dolan ka dito lang. Sa mingon nang imunding. Way lami bito tinog na ka. Panindigan. Dili gyud bagoon. Dili gyud magkuan. May lami di binignit. Magkumitaw di kutig palit kay lapsaw. Kabuk ra lobi imong gisagol. Eh mo yung prangkahan la. Kumadto dito. Prangka ay maglimod ba di ako pa. Dili ka kabalo magbinignit ma. Dili di daan punon. Nya nakay naman ang tunog ng ibutang kini sa platan siya. Ni kon sa yung unay. A few moments later. Nakatik-tik ako nagiukay-ukay kay mapagod na po ang malagkit og dili ukayon mga anghoy. Mao na ni. Naglapot tay manggani nga wa pa maluto. Kana nang kagluto. Abo nagmaluto di na mabugto. Kay gisabuan manggani ni tuno di naglapot tay na dayon. Tubig na mo kana to. Ayo. Ano man dakha ko Nag ra dukot-dukot. Sarili lagi siya ko ano. Dugangon man na ho hilaw pa kayo oh. Sino pa ang Malagkit og ang hindi na maluto naman na karon. atong liso-liso. Wait ma. Tengah tak tunok ma. Putangi pa. Kuan ni isa ka ding. Stress. Mandaot ning ako cuties ani. Hindi tra ka siya ganun. Ida? Cute pics. Asa palimpyo lang. Di ba la nay nagalimpyo gud sa ato ah. Bibing ba? Palimpyo gyud ta siya katibibing. Tuwagan gani. Ilunod na ako ning kamote og karlang. Iurot na siguro lang ng tuno. Kaya unsa man yung naputay naman. Kami ini kay enak ma. Lah,
Binignit na gid siya. Oh, pinakalas pang ang gigyan sa Lami ang tanak ni barya ni kan Jocelyn ing ani. Largo mong tapag sabaw. Las man to kaya hamal, murag Lagi. lang ayun na ano. Kanya dili pa. Mama, anya na tadi udah pagsulti makapangalan mo kay mga silingan ba mananaw ba na mo. Ya pila na mo. Siguro jud ka unsa nang winding? Lami man tong amo ko naglapok tay man. Imo nag lapsawan to. Di ingon ko nga lami ang tanak ingon ani kan Jocelyn. Hindi sa may kasako. Nang jawat baya siya makaginan siya kay ang lubi pud ginapalit mo siguro niya. Ay, isa kalbihan iya mama bukid. May dami ang binignit yung kanay ko lang. Asawa ni Edward may lami. Ya ilunod na. Ilunod na po dako ning saging nga hinog. Nga pagkahuman mga una dahil tilaw isa mo ni ako binignit di basal ipin yung mata. Magtinigil ma. Nada. Kalatang-latang na. Kami na po siya na. Hindi, kapat ba ni kalubi? Pat kalubil ah. Wow. Mo na tinuod lang nga binignit. Pag isa dahil dili gid makatarungan kung isa lang. Isa ka bo pra dili ay lapsaw lagi ko lami. Isa na kay dili kuan. Dili malagkit kanon ra. Malagkit ba na kong butang? Dili lagi kadtong kang kuan. Gisilin. Kanon ra man. Oh, naluto na nga akong binignit. Dali na mo kay mga unata. Ya, lami haono na, haona na. Oh, di mabugto hapit ang luwag pilit. A few moments later. Ay mga katiktik, mga unami karon og binignit og biko. Dali mo diri mga unta oh. Wa mo maibog ari naglapok tay dili mabugto ang luwag. Biko. No. Biko. Unsa may inyo tanduay og kape og kuan kaning tabliya. No. Unsa may imo kare? Hana na mo. Kay lote. Oh, isa man nagtunga kay loto ba yan? Nagbilin mo pud. Dali na. Gamay diri aga akong gisabog is binignit. Dili mo, pakan ang yung bisita. Ano na mo? Agwi. Oo, sige. Tagi si kutsara ba? Pura garong. Inday. Kung gato ka nun, mukha ano ka? Kaya ito na ginamo si Mang Fulo. Ya, tilawid dahil mong luto. Lami lagi. Ikaw kaga nagbinignit. Di lang ko ingaunggod og binignit. Kay maurag musaka ako dugo. Yan mo sa ka mangdugo kalayo ra. Hindi yun labas ang pletog. Basta dagagata. Kamot na tawas bidli ba? Pagpabugnaw na. Ikaw ni turun. Uy, telepon na. Ha? Isa. Dali, gayog dako na ba sumakay? Diba pa? Labis na kaka-egit ko mga tip-tip. Toing! Agay! Giluwang na mo la. Mga katik-tik na ako silingan dito sa bago na akong balay. Unya, patilaw na ako binignit karon. Tanawa mga tik-tik mambalis ka iya mata. Sangihay. Tanan na tayo reaction la.
Mahulog lagi na tininto ba oy. Kamu dahil man ako? Maniyara oy naglubos yung ginawa na. Tinawag siya ng ako binigit. Akin naglote ito. Ikaw, Nagdoto nito. kaam ka. Naglote ito. Kaya ka na nating. Kaila-ila po si Mihayla. Lami daw la. Kaila po si Mihayla. Ano tanig na inong ka? Mihayla bay paila-ila kung sara sila. Tumiro na bitaw ko nga. Ang ako silingan dito mga katik-tik. Ako patilawon sa akong loto. Kaya di basal ipiyang mata. Amot. Eh, kanira. Aman. Lami pa daw kon. Ami, oy. Pero lami og nilangka. Hmm. Kulang daw Hawa langka di la. Adil. La kulang daw langka. Wa pa man nangahinog lang kagbay pa man. Sunod na lang. Alang ako na ibutang ng kuan pa. Mga katik-tik, nag-inom na ko akong dextrose nindot, parisan ang binignit og tanduay og Pepsi. Murag makuan imo tiyan busog. Og way tanduay ko ang Ba, pwede din ni sa kuan la, hoy bisan to na. pwede oy. Ngam di man pwede sa Huwebes Santo nga wa man maingon ang Ginoo nga dili pwede ang kuan tanduay. Ingon man inom sa imnunon. Kaon sa kanunon. Hikap sa hikapon. Priso ka. Ituloy sa akin. Mga katik-tik, gusto ko mo greet sa akong apo kay birthday karon Pizza City. Happy birthday kan. Sa may imong ihaw nag-ihaw ba kadihag baka? Iho ba ka? Sa may hinaot nimo kang akani la. Ang akong i-wish nimo. Hatagang daga sa daghan pang birthday umabot, daghan pang katuigan maabot. Nya magamping ka kanunay. Dugay-dugay na mo anong kita ni. Dugay-dugay na ta nagkita, di man kan siguro kasultihan sa imo mama ka ng akong giingon. Dugay, di man siguro kasultihan sa imo mama ka ng akong giingon sa imo. Nagsabot bitaw ta, pero meron ng sweldo, patilawon ako, bugto na lang niya ako na stick ko. Di ko katilaw sa sweldo nimo. Tingog ba na sunod? Nakita mo. Naman mo uli. Kani, Si mami lang magungit. ipa, Isa ko ha. ipabutang sa nako dito sa akong silingan nga. Isa ko ha. La unsa mo Dahil mastorya wala na mo ka. balibad la, kanang mo balibad sa shot. Unsa mo mastorya? Wala na. Okay, wala na. Ne, Uy, sila. ne, raw naman. Isa ko di sa bayad. Saba din, saba na. Kasi nag-away. Dito. Ayun, awayan. Kasi nag-away sa kung palangga. Giaway ni mo ipoy. Kaga. Kasi nag-away. Kasi mo nag-away. Saba. Kasi nag-away. Kasi nag-away. Kita, Ha? kita nag-away si ate. Kasi nag-away din ka. Limot naman si ate. Ay, si mama. Doon saan ka mama? Bantay mo. Mama. Ako nang liko ng mama. Alam na kay init kaayo. Ne. Ambe, Di, nakiking. Na. Dara ba na? ay pag tanduga lagi na kay mo connectar lagi. Ano? Hindi ko ano Murag magbasbaso. maghibok-hibok ba? Mabasa man ba? Silipon tuyo yun, me. Ha? Murag silipon tuyo yun. Magulit ma. Isa ko eh. Sandalan. Inuman akong magbalibad, bungkag ang tanan. Kinanglan pang tagay, walay balibad. Ano siya matambag anang kusog mo balibad o shot lang? Angay na, ako'y makakuha anak na. Ang ako'y katambag anak. Tanggalan ng pitok. Mura man si Belita mag-inom. Tigsim-tigsim. Imo na, ganihan ako minong kaduana ko. Naon sa ramas nobe? Wala. Ano pa aron dili siya? Ito lagi na siya mo anhe. Na hantod kay di man ka maari hindi nako sa imo. Mahal ka nakin, mandumi. Huwag ka. Mahal ka nakin, Mahal mahal. Napaari on kay mahal man kanakin kay. Mahal ikaw. Tandoy.
Saan mo pag-ingon? Punta kayo dito sa amin. Bundok. Puso mo. Kailangan mo to, Bisaya man ko, matihag, matagalog na ko. Pag ari na diri og dili na ko mag-ari, sige ka pagayo og sorry dili na gid ko. Mahal biya ni. Oh. Isaw na lang ni. Yung kani ako hapit na ni kapilot. Upat na kaadlaw ni sirad. Magpalit yung tanak ko biyabe. Dilim, ato rin karoon na sa dilim. Bisa, ilang kaloy. Gonggong, langgay, silindong, rin na sila. Di ka ga nag-select la. Ha? Tanduay select. Ano sila ko bang katilaw Wa po ko katilaw. Kalakaw. Naingon ka nagsilik mo. Sila ra, wa bilabot. Ah. Mas dami to kay di kay pa. Testing tag silig-silig. Pero, Tilaw manggug ka katugong bisagulan gyapon mo Pepsi. Mainom ang good ka na sa gulan lagi Pepsi ug ikamo ka mga ice naman daw. na, ako kaminom ko bisang unsa. Kumain naman ko. Dili lang sa ko karon unta. Na. Buwag ng ato pagka nainigugma. Goodbye pa rin. Nya, sinubi. Nakaiwa man siya magpunta dito. Wala na pilot na. Laki na lang ito. Na nang paalam ko. Magpaalam lang ako sa kanya. Sakit ng dibdib ko. Na, sorry na lang. Masakit, Sakit ng dibdib do niya. masakit ang dibdib mo. Sana oil me. Ah. May nasayang ka ba? Mabigat mo. Sayang ka ba? Wa ka nagpunta dito. Hindi ka makatilaw. Yeah. Hindi ka makatilaw. Hindi kayang araw magkatilaw sa akin. Patay ka dyan. Kung magkatilaw ka sa akin ngayon, magdaguo kayo mong Tagalog ano, tiyan. Tiyan. Kuto-kuto me. Ala, silay ka. Bota na silay ka. Kuto-kuto. Silay ka. Ala, Ang Tagalog ang kuto-kuto, kuto-kuto. may kuto. Ha? Bota na silay ka ba? May kuto? May kuto. Ay. Kuto-kuto. Nasaan mo? Ano ka dumatingin? Me, ikaw nga, narata na sa akin. Ano yung magay? Tahan ka lang. Daw, sino daw? Na. Wala na naglabay-labay pa mas Inday. Ang mga background makisay na daog. Shot mo diya. Hindi ba? Hindi ba? Alam mo tugan sila ka pa ina para Nang mutugan. gilabay ang heart. Oh, sila tuganon dia. Te, Mutukan yan, ha? dili ipa-video ato ang mga story kay unsay gilabay heart. Pasyenta sila ka kay aron patuganon ba? Ano to tanas mami nimo ba? Unsa may patugan la? Oh. Dali me. Unsa may patugan? Sila ka raman. Dili ko kay magsilimba niya. Wag siya daw. Kung sa dili mo silang maganyan. Unsa may patugan Utan la? apa? Utan aba? Namo Hindi daw man kapunta na la. matulog gabi eh. Sa pangutan na nimo la. Pag-unsa man mo. Siyempre, naglabing-labingan. Paglabing-labingan, nagkapakapa. Kasi Inday, bago man natak ng pagkaungo, mulupad na mo. Wala ko guys. Ngawon di day. Ingon sila di na siya maagto ng winding. May napangag manggani na. Lagi. Kahilo bito ni Milizente. Dagan may Unsa la? Unsa la? Makahilo ba? Lain sa na ang dili may masa malargo kakuan. Unsa man mi gilama me? Unsa man? Unsa nang makailo? Ang datang ang ipon mi minagon sa man si Inday me. Nanong datang ang ipon. Ana ka magkapangag man na. Ya kita ganon ka Dili dire. dili gani ka maglim. Ikaw sad mao. Ikaw pod. Na. Naapa man ni ako ana. Anan man imo Sabi niya lang ni ako akay dugay naman ko. No. Ah, Nya mi ako Mga bata kumpleto pa pa man man me. mo. Unsaon brain mi ngano ka kuan kami. Makahilo lagi na. Ang unsa lagi? Inig ko mo tila ba anang bangag.
anak man. Oo. Naisa na og batulon jud nimo ang kuan. Unya me. Kuan man daw ang sabaw. na. Dili kuan man daw kuno na. La. Number 6. La. Soup number 6 makamo nang tangtang kay nabiyan pa ibra mo taraan bata. Sum number 6. 5-7 siguro to me. Ni ang baka kanang itlog imo latan 5 man. Soup number 5. Unya ang tapang imo ni. 6 sin sobra naman jud siya kay mga ibat mata. Ang sa mo tayo po. Imo gitulon kay na pungag magkakaron. Di na na maulian. Mga patakdan ba unsa to nimo? Takdan pagkaon ha. Ako pagkaumo ano man me. Dubag vlog bitaw nato diri kani ako magsugbahay bangos. Mao ni ang takdang bago pagkaungo. Nya karon ungo na jud siya kaayo mulupad na. Kay ingong tugis kaadlaw ingong ko nga. Asa ka day? Diyan magtanaw ko aning nangka kay dito man siya babaw sa nangka siya. Magtanaw ko ani og dahi hinog ing pag ugma lang kaan. Humot man gud mi dito ko sa babaw. Padugog sukad dito siya paglupad di ay galing kay naamang ko. Unya karon og mas muntag ako tanaw no. Gani sa may bunga bisag isa. Ang nangka. Lahi ko nga nangka siguro. Gani mo. Nangka siguro sa kuan. Kay naabi to sa mo ano kanang gibantog sa dito sa silingan. Nanganak ang akong maguwang nagbato. Nga pa lina na sila mga kuan na to kaning mga kanang bumabas daoban na. Oh, nya baho man na. Nya wa man gyud manah kanang imuto na ang tumatog wa man gyud mo ko ampa. Na ngano man giunsa man to siya. Unsa man nila pagkatkat na. Buongon tulid man ang tulid man wa may sanga-sanga tikangan. Ngano to paghangad ba sa sigig haling siplatan man siya to aman siya sa ibabaw sa buongon nagkuya mabit di dala bata nga 5 pa ka buwan. Giunsa man to niya pagkatkat be. Moy amo gikatingan-an. Lupad. Tung dito katong pista bito nga. Galing mo kitong Di vampiro